patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasadigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Nunot sa bahulga sa bag-ong strain o bag-ong kagaw sa COVID-19, travel restrictions gipatuman sa 21 ka mga nasod na apektado sa naasoing strain. Samtang plano sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga inanay ng mudawat sa mga lokal ug langyawng turista iangan-angan lang una. Gumika ni ini, apektado ang plano sa maong Dakbayan sa inanay unta nga pagbukas sa turismo. Siluan mayroon din sa report. Sugod ganihang alas 12 sa tungang gabi, gidid-ana ang tanang mga pasahero gikan sa Australia, Canada, Denmark, France, Germany, Hong Kong Special Administrative Region, Iceland, Ireland, Israel, Italy, Japan, Lebanon, Singapore, South Africa, South Korea, Spain, Sweden, Switzerland, the Netherlands ug United Kingdom nga makatugpa sa Mactan Cebu International Airport. Base kini sa advisory gikan sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Disease sa Resolution number 90 ug 91 ug epektibo kini hangtod sa Enero 15. Ang mga Filipino citizens nga gikan o baka nakabisita sa naasoy mga nasod gikinahanglang ipaubos sa 14 ka adlaw nga istrikto nga quarantine bisan kung nagnegatibo na sila sa RT-PCR test. Susamang protocol usab ang ipatuman sa mga pasahero nga in transit o mga nagbiyahe na paingon sa Mactan Cebu International Airport dihang gipakanaog ang naasoyng advisory. Sa telephone interview, gipahibaw ni Grace Mary Karungay, epidemiologist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga gitan-aw nila karon ang prefab medical facility sa Gunob nga mooy pahimutangan sa mga pasaherong in transit. Wala hinuon sila'y na-monitor nga taga Lapu-Lapu City nga bag-uhay lang nakauli gikan sa nisgutang mga nasod. Wala tay kanang natala nga mga tao or kanang tourist nga kanang naabot diri sa ato sa Lapu-Lapu City kay ingon man November pa na ni ang bag-o nga strain apan sa amo ang datos wala pa nakita na mo nga kanang kuan gikan atong mga countries. Samtang gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga tungod sa maong hitabo apektado ang plano sa Dakbayan nga inanay nga pagbukas unta sa Dakbayan alang sa mga lokal ug langyawng turista. Usa sa gitanaw unta sa lokal nga hagamhanan ug sa regional IATF ang pagsuporta sa giumol nga travel corridor sa usa ka airline company. Actually, deliberate naman sa IATF itong ato ang gi-endorse. But our plan with a good governor, supposed to be mag-meet para pag-finalize po sa amo ang proposal to the IATFs ato lasang gi-hold. No? Siguro we will wait for another 15 days, probably after January 15. Gidasunan usab kini ni Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission Chairman Cindy King Chan kinsa lakip sa mikampanya sa pagdani og mga domestic flights. Sukad gilusad ang Balik Turismo Travel Fair niadtong Oktubre. Gidasig sa Dakbayan ang mga turista gikan sa mga silingang probinsya sa pagbisita sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan tungod sa mga travel restrictions, hangtod karon wala pa iniusa nga mga local tourist ang midayo karon
karon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. We are making these plans, especially katong travel corridor, katong antigen na unta, na testing. So, i-hold lang sa nato, but we will try to adapt yun. Unsay makakuha na maka-avail gyapon ta or ang mga local tourists makasustain, makasupport sa atong tourism industry. Sa pagkakaroon, 25 na lang ang active cases sa Lapu-Lapu City kay naka-recover na ang 2,507 sa kinatibuk ang 2,652 nga mga COVID cases sa dakbayan. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mga bagong sakyanan nga pang-transport na sa mga pasyente sa dakbayan sa Mandaue, formal ang gitugyan aron maggamit sa katawhan. Gisubhan kini atol sa yanong seremonyas sa paghandom sa Rizal Day karong adlaw. Ang report ni Nico Cirino. Sa yanong seremonyas gihandom sa Mandaue City ang nabuhat sa nasudnong bayani Gat Jose Rizal. Unang gihimo ang flag racing kundi gipakayab nga half-mast ang bandera, simbolo sa anibersaryo sa kamatayon sa bayani. Gihimo ang floral offering sa iyang monumento sa may Heritage Plaza, pinanguluhan sa mga city officials. Matud sa mayor, labi na karong panahona, gikinahanglan ang bayanihong buhat sa mga tao. Siya ipatay tungod lang sa iyang pagtuo nga angayan ang batag Pilipino tagaan yun o importansya ang kinabuhi sa matag Pilipino. Ilabi na ang mga kapos. Atulsab sa kalihukan, gibindisyonan ang bag-ong mga patient transport vehicles sa syudad. Itugyan kini sa City Disaster Office ug Emergency Operation Center aron magamit sa mga pasyente. Mamahimo kining maka-augment sa mga ambulansya nga mo'y kasakyan sa mga emergency cases. Samtang ang non-life-threatening apan mahinungdanon nga mga medical concerns sama pananglit sa dialysis patients gamiton ang transport vehicles. Mudawat og mga hangyo sa mga barangay to transport their patients or yung mga constituents nga dili in emergency case kanang transport lang nga for kanang mohangyo lang nga kailan lang nagdadon sa ospital or magpa-dialysis ngana na Mao ni atong sabuton sa kuan asay para COVID, asay para mga kuan bitaw kanang cases nga i-prioritize nato ang use sa aning kuan. So naa siya specific purpose ang kada kuan transporter. Lakip sa bag-ong sakyanan sa syudad ang tanker nga magamit sab sa mga emerhensiya sama sa sunog o bakaha pag-supply og tubig. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 99% ng andam ang dakbayan sugboalang sa pagpahigayon sa Sinulog 2021. Masaksihan ang Sinulog presentation pinaagi sa virtual o online portal. Sa nato ang detalye, pinaagi nining report. Taliwa sa nisinating pandemic, madayon gihapon ang mga kulturanhong kalihukan sa Sinulog 2021. Apan ipahaom kini sa sitwasyon karon aron masiguro nga mapatuman ang mga security ug health protocols. Adunay mahitabo nga sinulog performance sa mga contingents apan walay tugutan nga physical audience. Ipahigayon kini sa South Road Properties kun SRP ug ipakita pinaagi sa mga online portals. All of these are already, everything are already in place. Unsay mahitabo ba? Virtual? Virtual, substantially, I call it unorthodox, unconventional, unya ginganan pa nako og kaning sila kaning innovative. Sumani Vice Mayor Michael Rama, ang chairman sa Sinulog Foundation Incorporated, nga no'y 29% ng andam ang dakbayan. Adunay gahin nga 25 milyones pesos ang Sinulog celebration karong tuiga. Definitely, we should be more observant that we will not be a means of transmission. Samtang andam na usab ang Philippine National Police sa pagpatuman sa seguridad atol sa kapistahan sa dakbayan sa Sugbo. Bisan og walay physical audience apan buot lang maniguro ang kapulisan nga walay mahitabong mass gathering sa mga debuto nga posibleng modagsa sa dakbayan. Mao kini ang ipadayag ni Police Brigadier General Ronnie Montijo, ang direktor sa PRO7, nga midugang sa pag-ingon nga ipabilin sa heightened alert ang Cebu City hangtod sa Sinulog 2021.
2021. Although may mga religious activities kanang katulad sa kanang pagsimba o mga misa, pero sundon gyapon nato ang at least minimum safety health protocol nga 30% lang doon sa sulod sa simbahan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga prutas alang sa palihi sa bagong tuig gidagsa na sa mga pumapalit sa dakbayan sa Sugbo. Sa ira nato kung adunay pagtaas sa presyo. Pinaagi ni ining report. Duha ka adlaw na lang sugato nato ang bagong tuig. Siyempre, bida usab karon ang mga lingin nga prutas isip palihi. Sa fruit stand sa Ramos nagsugod na pagdagsa ang mga namalit ug mga prutas. Sagad sa gipalit mga lingin nga prutas aron ipalihi sa bagong tuig. Mamahimong binuok ang pagpalit apan mas uso ang pinutos na daan sama nining 13 fruit basket. Kompleto na 13 ka prutas diin nagkantidad og 400 pesos. Depende hinuon sa gidaghanon sa prutas kay naay fruit basket nga mobalor usab og kapin sa 1,000 ka pesos. Ang presyo sa mansanas depende. Adunay tulo 100 apan magdepende usab sa klase. Ingon na sab niini ang presyo sa orange. Ang ubas nagkantidad sa 280 pesos ang kilo hangtod na sa 350 ang kilo. Mas mahal ang black grapes. Kani ugma mo, kuan po ni ugma mo, daghan-daghan sad ni ugma. So may mga halinon kayo Kanang mga lingin, mga kuan sir, mga singanang prutas nga kanang kuan, native, dili nang kuan. Mga native yun. Mapalihin na nila. Gipadayag sa mga vendors nga himalitan ang mga native nga prutas karon sama sa bayabas, chicos, granada ug uban pa. Dili na usab kuno musaka ang presyo sa ilang baligya ilabi na ugmang adlaw. Ay mas kusog to last year sir, oy. Hinay ron. Samtang gipaniguro sa tagduma sa merkado sa Ramos nga mapatuman yun ang minimum health protocols. Kanunay nilang gisusi ang prutasan o gipahinumduman ng mga vendors sa malagda nga ipatuman. Maintain lang yun nila ang kaning kuan health protocol kay mao mo ganay ang kuan ang COVID dili man kanang ang COVID di man tuwan takibaw sa kuan bitaw sa COVID kung pero kung magkuan observe lang ta sa mga kuan health protocol okay ra. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga taga-Talisay, gipasidanan nga dili gyud ang gamit og pabuto pagsugat sa bag-ong nga tuig ugma sa gabi kay dakpo na gayon sa kapulisan. Labi na kay way gitagana nga firecracker zone ang dakbayan. Ang report ni Fimari Dumabok. Mga pulis sub-sub sa pagmonitor sa mga mamaligya ay ugmo gamit sa bisan unsa nga klase sa pabuto. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station nga gawas sa anti-criminality campaign. Gitutukan usab sa mga pulis ang mamaligya og mga pabuto sa kamerkaduhan o sa bisan asang dapit sa dakbayan. Kay way permit nga gihatag alang sa pagbaligya og mga pabuto sa Talisay City. Gawas sa mga fireworks nga gitugutang mabaligya sa tindahan. Gani duha lang ka mga tindahan ang gihatagan og permit. Wao say firecracker zone sa syudad sa Talisay. Hinungdan nga gidili ang pagpabuto sa bisan asa sa dakbayan diha sa pagsugat sa bag-ong tuig. Foremost is the prohibition on firecrackers. Of course, it is always prohibited. They should adhere into this particular directive. Also, when they are going to celebrate the New Year, dili dapat mag-inom-inom sa gawas. Nagtinguhaw usab ang Talisay City Fire Station nga zero firecracker related incident ug way sunog atol sa pagsugat sa bag-ong tuig sa syudad. Hinungdan nga kanunay usab ang ilang pag-roving ug pag-monitor agig pagpahimangno. For tomorrow, very intensify yun nato ni sa tomorrow. Iparoving na ako atong fire truck sa mga especially sa mga areas na high densely populated area. Hangyo usab sa Talisay Police sa mga nanag-iyag armas nga dili kini gamiton diha sa pagsugat sa tuig aron way maigo sa saag nga bala. This is a continuing warning to not only to civilians but police officers also here in Talisay that we are very strict and we will really enforce the law against those who will be indiscriminately firing their firearms. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini
Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Usa ka metro nga rattan stick o kining yantok giapod-apod ang adto sa mga pulis Talisay City nga mo'y gamiton sa hingpit kapag patuman sa physical distancing. Adunay live report si Fame Marie Dumabok FM. Bob, ni dagsa ang mga tawo nga mamerkaduhay, mga nag-shopping ug mga namalit sa panginahanglanon alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Kasagaran kanila wa na nakapatuman sa physical distancing. Ug aron way close contact, ang mga pulis nga namadlong ang nigamit sa gitawag og social distancing stick. Gihimo pa ang seremonyal nga pagkapudapod sa stick nga may gitas-on nga usa ka metro ngadto sa mga beat patrollers sayo ganihang buntag atubangan sa Talisay City Hall. Gipahinumdom sa ilang hepe Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga mahimo mang magamit batok sa mga kriminal ang maong stick apan maximum tolerance gihapon ang ipatigbabaw. One of the challenges that we have faced in enforcing our quarantine protocols is kanang maglisod og enforce sa social distancing. So with the stick, we will use it to measure and to approximate the distance between persons, especially in areas of convergence like malls. Dugang ni Pilari nga gisugdan nila kini karon tungod sa pagdagsa sa mga tawo nga nangandam sa pagsugat sa bag-ong tuig. Precautionary measure na usab, ilabi na batok sa posibleng pagkuyanap sa laing variant sa coronavirus disease. Ma-reduce nato ang mga tao para close contact sa mga, like for example, na sa mga establishment nga magapundok-pundok sila, labi na karon nga gapadulong na ang atong tuig. So atong i-aware nila para mas effective ang atong pag-implement. Pipila sa mga pulis nga nahatagan og mga stick ang nadestino sa barangay Tabunok. Sagad, namadlong sa mga tao nga magtapok. Lakip sa ilang gibadlong ang mga tao nga nagtapok gawa sa mga establishmento. Si Manang Susan nakalitan man apan nakauyon ra sa paagi. May no na inana ma'am kay para watay sakit nga makuan ba. Ug unsay na lantan bang uban ana okay ra. Wala. Okay ra ma'am. Gisiguro sab nila sa pagmonitor ang mga merkado. Gituyok nila ang mga lugar. Giangkon sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay nga adun nagislay kanisdanan nga nasinati diha sa pagpatuman sa physical distancing sa mga mamalitay labi na dinhi sa pampublikong merkado sa Tabunok apan matud nila nga ilag yung paningkamutan nga mapasunod ang maong health protocol. Kinahanglan jud kay di man gud makalimot man gud ang mga tao nga kanang sa social distancing ba. Muna na gud nako likay-likay ganina. Miabag usab ang mga traffic enforcer sa City Toda sa pagpahinumdum sa health protocols gamit ang megaphone samtang nagpasayon sa dagan sa trapiko. Bob, ang paggamit sa maong social distancing stick ang dili lang kutob sa pagsugat sa bag-ong tuig, kundi matod ni Lieutenant Colonel Pilari nga hangtod pa kini nga matapos ang pandemya ug kun makita pa nga aduna pay mga publiko ang mga katawhan nga magpundok-pundok diha sa kadalanan. Bob? Dili to rattan stick di ay yano lang nga kahoy di ay Fem. Di ba rattan stick mo nagpanghatag sa kauluhan murag substandard naman na. Fem? Bob, sa ato ang nakita ganiha, Bob, ligon man kayo siya, gani gisulayan para to pag bunal ato sulay sa kanang labisan, no? Ligon-ligon gyud siya, Bob. Di siya basta-basta nga babali, Bob. Thank you so much, Fame Marie Dumabok, sa imong live report. Police Regional Office or PRO7 kanunay andam sa pagpatuman sa mga protocols nunod sa hulga karon sa bagong strain sa coronavirus. Samtang mga police service vehicles gyapod-apod sa mga provincial police offices sa Central Visayas. Niya ang report. Have better mobility and defense against criminals. Kini ang 37 ka mga patrol cars o police vehicles ang gibidisyonan kaganilang buntag. Apil ang usa ka bus o mga undershirt vest nga gitugyan sa nakadiyang buhatan sa kapulisan sa Region 7. Gikan kini sa Camp Crami, diin gitumong alang sa pagpalambo pa sa serbisyo sa mga pulis ngadto sa katawhan.
Nangulo sa turnover ceremony ang bag-ong Regional Director sa PRO7, Police Brigadier General Ronnie Montijo ug ubang mga PNP officials. Samtang gipadayag ni General Montijo nga andam ug dagana ang mga pulis sa pagpatuman ug galing pahugtan pa ang quarantine protocols. Kininunod sa hulga karon sa bag-ong variant sa COVID. Mag-agad lang sila sa mando sa IATF. Na-experience na nato ang surge ng COVID-19 infection. So sana dili na mahitabo usab. So wala ilain nga makahimo ini. Kita ra gyapon dire. Gipaniguro sab ang proteksyon sa mga pulis nga kanunay ma-expose sa mga tao. Ipadayon nila ang pagpalambo sa kahimsog sa panglawas sa mga pulis aron mahimo nila ang ilang tahas ilabi na nining panahon sa pandemic. Usa sa programa gi-implement sa among Chief PNP para mapangalagaan ang atong mga kapulisan kung saan kita ang mga usa sa mga frontliners. Nagtukod mi og Station Health Unit. Kauban si Maldon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Tulo ang patay samtang laing upat ang gida sa ospital human nahilo sa gikaon ning buriring dito sa Tabango, Leyte. Dead on the arrival sa Tabango Provincial Hospital, sila si Restituto Sumalinog, 63 anyos, Lucrecia Anislagon, 49 anyos, o Gramil Katamis, 40 anyos. Ang mga biktima nakasinati og sakit sa ilang tiyan og nagsuka-suka human mukaon sa buriring. Base sa investigasyon sa kapulisan nga gitagaan si Sumalinog og buriring kun puffer fish. Iya dayon kining giluto og gida sa nagbarbecue. Didto gipakaon ang nalutong buriring nga libre sa mga customer nga nag-inom usab sa maong lugar. Sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gihandom usab ang 124th death anniversary ni Dr. Jose Rizal ug gipalili sa publiko ang gi-renovate nga Plaza Rizal. Si Luan Mirondina sa report. Sa bag-ong gi-renovate nga Plaza Rizal sa poblasyon Dakbayan sa Lapu-Lapu, gihimo ang yanong seremonyas sa paghandom sa pag-ula ni Dr. Jose Rizal sa iyang kinabuhi alang sa atong kagawasan. Gisugdan kini sa usa ka flag raising ceremony o gisunod ang floral offering sa monumento sa nasudnong bayani. Ang pagsaulog sa kabayanihan ni Rizal, kasaulugan usab sa kabayanihan natong mga Pilipino. Samtang gipasigarbo sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission Chairman ang bag-ong dagway sa Plaza Rizal nga may children's playground nga gitagana sa dapit. Giatbangan usab kini sa Senior Citizens Park diin mamahimong magbonding ang mga senior citizens nga mahiligon sa chess ug may mga kahimanan usab nga ilang magamit sa pag-exercise. Hinuon wa pa kini buksi sa publiko kay pabarugon pa ang dancing fountain sa tunga-tungang bahin niini. Gitataw hinuon ni Chan nga dakong gahin sa pag-ayom-ayom ni ini gikan sa nasudnong panudlanan. Usa ta sa mga few cities na nakapasar, naka-submit og proposal. It's very stringent, no? Not all got approved. Hayan sa buwan sa Pebrero, buksan na kini sa publiko. Samtang gihandom usab sa Dakbayan sa Sugbo ang kamatayon sa nasudnong bayani. Sa hamubong programa, gipahigayon ang wreath laying o floral offering sa monument ni Rizal nga nahimutang kilid sa Cebu City Hall. Mitambong sa kalihukan ang mga sakop sa Knights of Rizal. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, pare ang destino sa private hospital, nagpositibo sa COVID-19. Si Nico Serino sa report. Nagpositibo ang 34 anyos nga pare nga didestino isip chaplain sa usa ka pribadong ospital sa Dumaguete City. Nabantayan nga nagpakita siya og flu-like symptoms. Tungod ni ini, gipaubos dayon sa swab test ang pari. Sa iyang RT-PCR test result, nasuta nga positibo kini sa virus.
Sa public announcement sa Diocese of Dumaguete, giila ang pari nga si Father Arturo Conrad Lagarde. Gi-isolate dayon ang pari sa COVID ward sa Tambalanan sugod ni atong Disyembre 22. Sa pahibaw, gipasabot sa Diocese of Dumaguete, dunay pagtugot sa pari ang pag-ila kaniya. Nagkasabot sab ang Diocese ug ang Provincial Health Office sa paghingan sa pari sa tuyo nga mas paspas ang contact tracing. Subay niini, nanawagan ang simbahan sa mga nahimamat sa pari nga mupatimaw ilabi na kung dunay gipamati sa ilang lawas. Samtang gawa sa pari, 28 anyo sab nga doktor nga nag-alagad sa pribadong Tambalanan, usa sa 8 ka bag-ong kaso sa COVID-19. Laing natakdan ang 48 anyos nga kawani sa kagamhanan. Musumada na sa 916 ang mga kaso sa COVID-19 sa probinsya. 28 ang nakalas. Muabot sab hinuon sa 744 ang naka-recover, samtang 144 ang active cases. Yes, no, this is already done by our contact tracing team and we just wait for the official timeline that will be posted in Dumaguete. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Bohol, sa bilangguan magbagong tuig ang tulo ka suspek human masikop dito sa lungsod sa Dawis, human malambigi sa illegal nga drugas. Mo kantidad sa tunga sa milyon de pesos ang balor sa ginudaang shabu nga nasakmit gikan sa tulo ka mga tao atol sa bypass operation sa lungsod sa Dawis. Gila sa Philippine Drug Enforcement Agency Bohol ang mga nasikop nga silang Judilyn Patinio Perficio, 41 anyos, Andrew Jess Abanto, 37 anyos, ug Joey Patinio Perficio, 40 anyos. Nasikop na sa miaging tuig silang Joey Perficio ug Abanto apan nagkagawa suman mapaubos sa plea bargaining agreement. Gihimo ang operasyon sa barangay Tabalong alas 9 kagabi. Gila ang mga suspetsado nga high-value suspect nga magatubang og kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Naipahimangno sa mga nagmaneho og mga bisikleta o mga bikers nga magmatngon yod aron malikay sa disgrasya o sa kabatan o nga biker nga lalaki. Ang disgrasya sa May Salinas Drive, Sitio Colo, Barangay Lahog, Nigdakbayan, Sugbo. Ang biker na ilalang sa pangan nga si Mark natumba ang bike nga iyang gisakyan nga mo'y hinungdan sa pagkapantok sa iyang ulo sa kalsada. Nagkadugo nga nagbuyod sa tunga sa kalsada ang lalaki hangtod nga maibot ang ambulansya. Sumapa sa Transportation Office sa personal nga nagbike sa dulhugon nga bahin sa Salinas Drive ang lalaki og posibleng wa makamaniobra sa kakusog sa dagan sa iyang bisikleta nga bisangpot hinoon sa disgrasya. May panimuot pa hinoon ang maong biker samtang gida kini sa Tambalanan. Mga solo parents sa syudad sa Mandawi ng hangyo nga kahatagan usab sila og tinuig nga ayudang pinansyal gikan sa City Hall. Kini ang report ni Nico Sereno. Gihimo sa miaging adlaw ang distribution sa mga pahalipay nga pagkaon alang sa mga solo parents sa Mandawi City. Nakig-alayo ng ilang federation sa lain-lain nga grupo sama nining sa usa ka simbahan alang sa donasyon sa ilang mga miyembro. Mapasalamaton sila sa mga misanong aron matabangan ang ilang mga sakop. Usa sa giplano sa kahugpungan ang paghangyo sa City Hall sa financial assistance alang sa ilang mga miyembro. Panghinaot nila masusama sa senior citizen ug PWDs nga dunay dawatunon matag tuig. Ang lisod kayo ang mahimo kang parent, labi na kung solo pa jud ka. So challenging kay sa among part kay kung nakigagmay anak mong di kang katrabaho. Si Dorothy usa ka single mother nga sakop sa Pundok. May tulo siya ka anak, 7, 5 ug 3 years old ug nang hinaot nga kaaprubahan ang plano. Matod pa, dako kaayo kinig ikatabang kanila. Sir, kinahanglan dyan na mga solo parents, sir. Kay lisod kayo, sir. Wala may mga pari, sir. Kami ra dyan nagkanangkuan sa among mga anak. Ug ako ang mamasad. Kami ra yung duha. Sa ilang bahin tan-awon pa sa City Hall ang maong plano. Pasabot ni Vice Mayor Glenn Bersede, nakasabot siya sa hangyo sa mga single parents ug ila kining estudyuhan. Hangyo ko na itong mayor. Aron na ihilapon. Kay maluoy biyata. Solo parents ko na, ha? Mga bata na, estudyante, di ba? Sa Mandawi City, dunay 859 karehistrado nga single parents.
mga 90% niini mga single moms ug may 10% nga mga single nga amahan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mao kanatong weather update karong adlaw nga Miyerkules, Rizal Day, December 30, 2020. Northeast monsoon o amihan ang nakaapekto ngadto sa extreme northern Luzon. Samtang tail ends o sa frontal system ang padayong nakaapekto sa eastern section sa northern Luzon. Aduna usab kita usa ka low pressure area nga gimonitor karon ug kaganhinang alas 3 sa kadlawon nahimutang kini sa gilayong 1,275 kilometers east sa Mindanao. Ang maong low pressure area naapagawa sa Philippine Area of Responsibility ug ubos ang posibilidad niini nga mahimong usa ka bagyo. Samtang ang mga nahabiling bahin sa Visayas lakip na ang probinsya sa Subo ug ngadto usab sa Occidental Mindoro ug Palawan, apil na ang Kalayaan Islands, makasinati kita og generally fair weather nga aduna gyapoy kahigayunan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa localized thunderstorms. Para sa dugang impormasyon, bisita among social media accounts ug mao katong kahimtang sa panahon karong adlaw, gikan diri sa Pag-asa Visayas Diwas si Samaktan, kini si Angelica Orongan. Malipayon ang pagsugat sa bag-ong tuig alang sa mga senior citizens o persons with disabilities sa Dakban Salisay kay sugod karong adlaw giapod-apod na ang ilang financial assistance. Ang report ni Marie Dumabok. Bisan kung naglisod man sa paglakaw human ma-stroke, apan abtik gihapon si Romeo Arago, 62 anyos nga taga Barangay Linaw, nga miadto og tuyo sa complex kuyog ang iyang asawa. Gikubra niyang iyang 1,500 pesos nga financial nga hinabang nga gikan sa kagamhanan. Matod siyang asawa, sakto na kini magasto alang sa pagkaon ug tambal. Nya ako bito siyang ginan nga, ay na lang pag-adto mi, kay ako na lang mo-adto, ako lay pas ang imuhang kuan. Gusto man siya nga mo-anhing gyud, kay Ginoo ko. Ako taon na ipalit og tambal day. Salamat kaayo. Si Romeo usa lang sa kapin 600 ka mga senior citizen nga nakadawat sa katapusang financial assistance ning tuiga. Nakadawat usab ang dulan sa usa ka gatos ka mga PWD sa maong barangay. Karon among start until tomorrow 31. So 31 sa hapon nga mga bedridden nga dili pa gyud madaan nila ari kami mas musuroy ngadto. So how i-house to house na mo sila. Gimatag sityo ang paghatag sa inabang aron mapatuman gyud ang social distancing diha sa complex. Susama usab niini ang pamaagi sa barangay poblasyon. O gawas sa financial assistance, aduna usab gihatag ng mga kinilong bugas ngadto sa mga senior citizen ug PWD nga gikan sa barangay poblasyon. Oban ni Renante Quiñones, ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Samtang nakaduol ang pagsugat sa New Year ug pagpangandam sa medianoche, halino na usab kaayo ang lechon baboy. Apan mga nagnegosyo og lechon sa Dakbayan sa Mandawi nakabantay sa pagmino sa mga customers ug orders itandi kaniadto. Kini ang report ni Nico Sereno. Matag karon og unya ang abot sa mga tao nini mga lechon stall sa Maidan AC Cortez, Mandawi. Free taste ang isugat sa mga manindahay sa mga customers aron makadani sa ilang produkto. Tag 500 ngadto sa 550 pesos kada kilo ang ilang baligya. Kung makatiming, may tibuok baboy sab nga bag-ong asal nga mapalit sa walk-in customer, di na kinahanglan og pre-order. Usa sa naabta namo kaganiha, nangita og lechon baboy para sa panihapon uban ang ilang pamilya. Naagyod ang lechon kay kun why lechon murag kuwangan gyud. So kinahanglan to complete the celebration na lechon kay padugo man. Matod hinuon sa nagnegosyo nga si Ginang Alejandra, menos ra karon ang orders itandi sa miaging tuig. Krisis nga nasinati og pagbawal sa mga party ang nakita nilang hinungdan niini. Nay mga suki kinilo-kilo lang. Ug ang among ihaw dili gyud ingon nga magpatuyang mi sakto-sakto ra. Ana daghan niya ang pag-ihaw sa namo ato mas slaughter. Ang laing nanindasab og lechon susama og sitwasyon.
Para ugma New Year's Eve, tulura ka lechon ang gi-order kanila, itandi kaniadto nga mga napo ngadto sa 15. Hindi ka pres tuig ba? Katuig, dagang masuki, mga rin naman, saan na? Makanunayon hinuong pahimangno sa mga doktor, labi na kon lechon ang hisgutan, dili magpalabi ug hinay-hinay lang. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawa sa nasod nga Kisayod sa mga dangko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Og duha ka adlaw na lang ato ng hangpon ug sugaton ang bag-ong tuig. Happy New Year!